In the meantime, karon kay taliabot naman ang abli sa klase, we will be welcoming our students from the province, no? And we are of course strengthening our help desk so that ug naay mga question labi na tong mga freshmen nga bag-o lang mo eskwela nga mapatawon katultol ug asa sila padung sa syudad, nahimo kay silang tabangan sa atong mga personnel sa atong help desks. At the same time, we're also strengthening our security protocols and security arrangements at the airport. Wa lang ni ma-report sa ato ang media kay di man kay ni dagko nga mga panghitabo apan daghan na kaayo ta og mga properties, mga expensive gadgets, even bags, personal belongings nga nga wagtang nga nauli dinha sa ato mga terminal tungod sa ato ang security protocols. And one of this, of course, is the installation of new and more CCTVs, no? Usa ni sa naka-aid gyud, nakatabang gyud sa paglocate niining mga lost items nga nakit-an og balik o na-retrieve sa ilahang mga tag-iya. Ang ato ang mga CCTVs, mga daan naman to kaniadto. So karon atong gi-upgrade o gipun-an nato pod both in the north and south, especially dito sa mga previously unmonitored areas na natay mga CCTV diha. Pila ni kabuok, Sir Amen? Ang sa south, I think from 16, we now have about 24. Unya ang sa north, gikan sa Napo, murag na natay 16 kabuok pod. No, so mao na siya ang pipila sa mga gipangandama nato para sa ato mga estudyante, labi na kay daghan nila ang mudagsa na din sa syudad. Diya sa South Bus Terminal pod ug inyong mahinumduman kaniadto naman tay V-Hire na parking area diya sa luyo anang tunga-tunga nga building, no. Pagkakaroon ng mga V-Hire, wala na nato i-allow nga magparking diya sa luyo. Ang atong i-allow nga V-Hire musud diya sa terminal para na lang gyud loading o drop-off. So, departing na lang yun ang arrival. They will have to fend for themselves o mangita sila glain ng mga parkingan. Sama po sa mga bus nga as much as possible pwede di lang nato paparkingan diha tong gamay ra kay facility. This terminal was built in the 1990s, and since that time up to now, taas na kayo ang difference sa population o sa number of passengers, no?